Ano akong dara di akong mama ding buntang giyo, guwapa bigay. Merry Christmas ma. Kasi na ang ating magsigig hatag ng allowance. Woo! Tanaw-tanaw sa akong mga sa brother pa, Merry Christmas pa. Susi na. So karon guys, nagsugba sila kuan. Ano na mo kay dugay kay min buyan sa simbahan. Pinangamar butang gini siya ngayon. Merry Christmas, Ming. Ming, Merry Christmas. Oh, nakauna na eh. Oy, ang gift! Tara, abli ang gift ng Merry Christmas. Gusto mo na gift? Ha? Ang food lang, secret man. Perfume. Nahumot na. Uy! Ay, yun sa muna. Opo! Uy! Logistics! Yaway! Oy, active biyang awa kita ng cellphone ning ana kung ganahan ta ba. Ano awa? Uy nga kita kani. Kita dulu kan kanyo ganahan so din ya kani. Mo yung ganahan.